kabukiran, layo ang kasakit ay. Okay, kanta-kanta tag kabukiran ani tungod kay tinuod gyud nga layo ang kasakit didto. Ato lang ta puyo no kay nata niyang daplin sa kalsada. Piting paita, dagsang ang mga sakit sa kabukiran mo nindot kay sakto gi exercise. Dire sa daplin kalsada sila tagsakay-sakay didto sa umahan. Kita nato sa atong mga mata sa kabukiran nga nindot kanang madto ta mulabay ta didto makasuroy ta. Makita nato mga prutas nga natanan presko sa mga gulay ng talong, balanghoy, tanan kamunggay nara diha sa duol, kuhaon ng spray bang pa mga prutas dito daghang kayo klase. Okay, galuto ta diri ano. Gainit ta diri og kining gitawag og kamunggay og kining upat klase ni kay atong itambal o idapat sa tuang lawas nga arang-arang o masudlan og bitamina o itawag og kaning mga gulayon o prutas nga mga nutritious. Pero bahala na delicious. Kasi kay magkuha lang tag mga saktong bitamina sa lawas. Okay. Dili gastos mga kaigsunan. Kaning kapobrehon lagi. Pero kapalit po tag blender no. Kalugos ba? Social po ba gamay. Okay, maghiwa ta og apple, kaning apple binalit na to ni. Kaning bratohon ako, jis ang buok. Okay ra. Sa mamungutana pero tuwanan lang mo basin kaingon mo nga kwartahan ta. Apple blender pa. Okay, makaisuna. So ayan po ning mga pagkauna sara mo po niya itong pinalit. Pipino, pipino tag 15 ra may kilo. Okay, makaigsunan. Basta lang ang ato lang na one time magpalit ani kaning blender kaya ron nindot po lang ato ang pagkaon nga pino ba tiguang tag takadot. Okay, ato so ayan yung makaigsunan ni ato ang trabaho o magpikto ba ni sa atong pangandoy sa atong lawas nga maabtik gamay tungod niining mga pagkauna. Ngayon ita sa silinganan di matay mangandoy tag lami atong lawas mabalit mga silinganan pipino 15 kilo. Apple kanila plito na to apple mahal jis ang buok ang gagmay o atos kalapi brato raman niya tagalis amo na minaw kaila mo kalapi nara ninyo hindi mo kaila kay hindi mo taga diri ako alang ipang-mention nga lugar nga kanang nakahibawa na diri taga diri pero ang di taga diri wag kahibawa pero buhol niya Loon Bohol. So ang palitanan sa mga brato gulay sa kalapi Bohol. Okay mga kaigsunan atong ko siguro atong tingaw kay daghang reklamo mura ko na kog maya nga hinay og tingog bungol di kadungog. Ayo lang maya kay bungol madaan. Bitaw kami bitaw joke. Okay mga kaigsunan now ni hiwa-hiwa ta ato ning blinderon ang gatong imnon mong shake ba shake nalaman ninyo gisagulan ba nyo gatas kamo na may baw ako kanilang punit ta tayong kilid sa kay mga gulay nga dili paliton sagulan po ka pinalit nga bratohon daog na. Okay mag-isyo na ta diri ito ning blinderon. Okay, blinderon na to ni atong imnon pang snacks na to kanila pang snacks nga uso ra snacks nga nila ko kay sawan kining diabetes yung tagsang din dapit sa atong nasod Pilipinas grabe milyon pa sa tibok kalibutan piting daghanang diabeteson ang ating alibod nga nasod nga dili atong hibaw-an nga ayo dili
kanang ihang pagkaon nga dili piyas nato nga gabi tilawan gid tanan ng Pilipino no say makitaan tilawan gyud mao gyud akong naobserbaran pila ra ka tawo pila ra ning kaning kuan sa panglawas gabantay sa panglawas ning atong mga tawo ni Pilipinas gusto gyud mo makaog lami no ang nasa lami kay naa po ang mga delikado dai hindi na mga tamis nga pagkaon peligro gyud mga kaigsuonan kay human natag blender ato na itagay tagayan ako rin kong amo ari naman ko'y amo ari makita mo sa akong amo kaila mo taga diri mo pero hindi mo taga diri di mo kailaan okay mga kaigsuonan tanawon to og lami ba atong tilawan og lami ba ni di kay tanawon